Lugar ha, eh, grabe mingawag yun. Ana ako mga barkada diri kuno kay na ako ni mga chika. Na may chika ni mga kalibunan. Sus, no. Oh, ay, sus. Ako ra gyud tao diri. Ah, biktima jud ko mga amigo yun. Pingaingon pa, bay suro mi diyan dapita. Ana diyan dapita may dahan kinaay mga babae. Ay, mga babae bisig usawa. Ha, ita. Gilad ko na. Nailad sa ko. Sus. Uy. No. Na may gapungko. Lah, mo siguro di ito amigo. Alo, ay sigsir, boy. Ako kaning panid-an sa. Una ka pa ni Kuyog. Ako ko'y ukuyog. Ahay, pagkuya kinabuhi ah. Sus, paito ng kita ra sa anak. Kita na sugo, patugoy ang baka. Sus, kapoy kasi sugoy ang baka oy nga. Trabaho man tanaw lalaki. Aw. Om da ko igsoon laki di ay. Kuom po dai koy manghod. Ako ra man dai usang anak di ay kalimot ko da. Sige kapoy na jud ko ani ning na permanente sa kalibunan. Ay, kagid na lang ko. Nagko na lang ako mga uwat na mura nag night tag 25. Naa sa tag 5. Sus, kapuya. Napay. Oh, dinhe. Walay CR. Kung kalibangon ta, sa kalibang gayon, sa mo kahion ta kung matagbok tag pangitag dapli. Ayaw, di ma. Kuya sa ani oy kung na kahion na jud kay ko jud. Oh, kahiunan mo ginato ra ba oy. Ang noon, mingaw, walay tao. Aw, ko ra makita kung papuhagay ko diato oy. Ay, ah, dato lang ko dapita. Ginagawa mo. Apoy, pasok og libon ay. Kani, sigurado ang gitong kung di ito mangihi, malibang. Agoy. Ag akong style ani, ha, minaro ba? Ako di pakilitag doon. Ayaw, di ma. Kanang di pa kaana. Ay, kating sigurado gid paksit gid ron. Di. Duulo. Nagunsa ka dire? Okay ba nagkagunsa kong tuyo eh, tingari ko. Tungod nimo ba? Nganong diha maka nangihi? Magaling kang kupal Ikaw ka. kun ihion na kay ka. Gabasa. Hapit na mo. Wala sa taon no. Hapit na mo buhagay. Mangita pa kag lain kay ihi di adto ka sa libon. Ika ba magsuko pa ka? Nasakpan ba ti ka nangihi diya? Di ka patagal pangihi oy. Unsa taong ka? Mura ba kag iro patakal ang pangihi? Hoy, tawag ng kalikasan gani. Wa na kay mahimo. Kundi imo na jud ipabuhagay sa asa basta importante ka na wala ka kita. Na ang problema nimo, ikaw na jud mamusungay ka. Ang problema na ako. Oh, Oy, na nimo. oy, never. Kung kaihon ka or kalibangon, muuli ka sa inyo ha, adto ka magpabuhagay sa imong gibati. Kinahanglan ko jud nga moadli ka sa amo, mouli ko sa mo ah. Naun ah. Kagawsuno naman. Di ako na ipagawas. Ikaw kuno mo magkasakit pa ta sa kuan nimo, giti ayon pa lang ko. Magaling kang kupal ka. Wa ka kibaw kung saan ang UTI? Kay baw ko. Ang UTI mo naging nga umibig tapos iniwan. Ah, Hoy, Nya. Uli ka, ano? Mingaw sa mingaw, mingaw. kami nga mao bitaw nagpataka ra pangihi kay minyo abi na pagbuhay tawo na amli amo. Sa amo, Ikaw amo. kagwapo na mo na yung amo na unsa man ta. Oh, gani sa tanang amo, ikaw ang pinakagwapo. Oh, ako na lang ang pakonsuelo nimo, gwapo ka sa nang amo. Thank you, thank you. Biga. Pwede mo hangyo. Miga ka sa mo tanay mo miga, miga ta magkailanay, magmiga-miga na kanako. Hangyo-hangyo pa ka pagkaagnaw mo. Di, kita raman duha ba niya? Bisig, pwede kang mag... Si, unsa na? Kanang, you know what? Kanang kulang ba? Tarawag, tarawag, istorya, tarawag, istorya. Ikaw anjud, unsa gusto nimo mahitabo? Ikaw ug ako ah. Kita ra no ka. Oh, Bisig, pwede mo score ba? score, score. Kana kung magbasketball, ishoot na usa i-dribble-dribble. Ah, kay baw na. Agoy. So imong gikuan di mo di ani ka sa libon, nang, nangita kag naay babae baron nga nag nangihi or nalibang kay gusto din nimong motor jer. Ayaw, di ma. Bastusa gud nimo. Hoy, paminaw ha. Muna nagpasabot mo abi kay nagpataka na gud panghihi sa libon nga inana ako sa simple nga babae ha nga madal. Don't touch my body odor. Padi odor, padi odor, padi odor jud man.